Nagre-record. So guys, bawal na mag-record. What's up guys? Welcome back again on our YouTube channel. This is Franco and thank you so much guys for being here once again on our YouTube channel. So karon guys, kaya na ako karon sa town. Yeah, I'm here at downtown of Zamboanga City. Ato orang ites kung pasudon ba gihapon ta sa mga mall bisag wala tay vaccine. Kay personally guys, ako wala pa ko'y vaccine. I'm not yet vaccinated pero we will try our best nga musulod sa sa mga establishment diri sa Zamboanga City. And before that guys, sa mga wala pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe down below. And of course, don't forget also to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So guys, without further ado, let's get on our video. So kaning nga vlog dai guys, kay quick lang kayo, kay dali ra tag adto ning Pueblo guys. Nara ko'y paliton something. Mabana ko ko mabana ko nga sa dapit ang Jones Pharmacy. Excuse me ma'am, pwede magtanong? Saan ba yung dito Jones Pharmacy? Nandun sir, sa unahan. Sa unahan do? Thank you ma'am. Lapan ng vlogger rin guys. Ay. Kung makita ninyo guys, wala ko nag face shield guys sa Zamboanga City guys. Dili na mandatory ang mag face shield sa gawas, pero mandatory gyapon ang mag face shield sa sulod sa establishments. So at the moment guys, na ako diri sa Jones Pharmacy and we'll try nga musulod diri sa ilang establishment bisag dili ta vaccinated. Kay this really my first time nga musulod og mga inaning establishment. Dili first time kanang wala jud sulod-sulod og pharmacy. Kanang what I mean is kanang musulod ko ba nga dili ko vaccinated, kay most of the people here in Zamboanga City is vaccinated na sila sila first dose. Ako na lang wala siguro, kay ambot lang, di lang ko gusto magpa-vaccine. Laban ng vaccine guys. Let's go. Welcome to Jones Pharmacy. Wala nang nakajot guys, kaya gina-process pa nila. Let's go. So karon guys, kay pangutanon ta mo guys, kinsay nakarelate anang musulod bitaw ka og fast food para maki-CR lang. Binila mo kaon ka guys, pero maki-CR lang yun ka. Kay kanang abtan kasi mong kaihion guys. Ihi lang guys, dili pwede malibang. Pangutanon ta guys kung kasulod ba ang walay vaccine. Mama ka. Kanang makasulod ang sa walay vaccine. Bawal po ng kamera na dito. Bawal? Kanang makasulod ang kahit walang vaccine? Kung meron ka Merong? nag-record yan. Nagre-record. So guys, bawal na mag-record. So mo to siya guys, no? Guys, nako dito sa mga inasal karon. Pag sulod na ako dito sa kubos guys, sa ilang entrance guys, na dito security guard. Ingon siya una-una, di na pwede mo sud ang walay vaccine, pero nangita siya og kanang company ID or kanang QR code. Since natay QR code guys, nakasulod ta. Pero ako nga lang kay basig ma-criticize ta ba kay watay vaccine, pero dili pa man gyud siya mandatory guys nga magpa-vaccine gyud guys. Kabalo mo guys nga naalaan ko niya ang investigador daw ba. Yung problema ko investigador ma'am, kuan man ko kanang YouTube vlogger man ko, dili man ko kanang investigador mo na to nga end of the story. Lapan guys talaga. Basically karon guys, kay makiihi ra mo ko guys, dili mo gumukaon nila guys. Mo na ikorta lapang sa vlogger guys. Naalaan ko na bro guys. Naalaan pa kong investigador ko noon. Kaya YouTube vlogger naman ko. Uy, laban ang investigador niya. Uy! Pero ipasalot tayo sa gulay vaccine. Kaya di pa man yun mandatory ng vaccine guys. Let's go! Kabalo mo guys nga bawal daw mag-video. So ipastop niya ang video. Pero isa nakat to ang video. So muto siya. Nakat lang ang video. No? Nakiihirata sa mga guys. Kaya video niya mukhaon na talaga guys. So kabipod niya guys nga investigador ta guys. Or natay connection sa media, pero YouTube vlogger lang ba yata. Abi sa guard ka, investigador ta. Laban, sumukaw sa tagas, let's go. So karon guys, mo try na po tagsulod sa Shapurama kung pasudon bagya punta diri nga establishment bisag wala tay vaccination. I'm sure guys nga mangita sila og face shield para pwede ta nila pasudon. Try na to. Ma'am.
Mag-face shield ako. Pwede na sa inyo, sir. Pwede na doon mag-face shield. Scan lang. Pisot. Thank you. Pag-scan guys, pisot na ito. So, luckily guys, nakasunod na diri sa Shapurama o mga ang forma diri guys sa mga taga Manila diha guys nga nangutana nga Zamboanga City is a province. No, it is not. Kaya ang Zamboanga City kanapod mi mga kuan diri guys establishment. Laban na guys ay. Laban ng copyright diha ay. Laban ng copyright diha ay. Gisulayan lang na to guys kung makasunod ba tag establishment pero yeah, fortunately guys nakasunod ta. Exit na ta. Bye-bye. So nakasunod tag siya po rama guys sa vaccination card, walay face shield kaya nagdepende na doon sa mga kung mag-suot ka og face shield. So karon guys kay window shopping. Gano guys. Normal temperature. Normal temperature. Pisot. So dali ang Vivo. Hoy Vivo, baka naman Vivo. Baka naman Vivo, ha? Vivo? Vivo boy, Vivo. Mga tablet yung sir nga. Laban na pangutan na guys sa window shopping o guys ay. Kaputan diri guys, free. Ato na sa like pangayo nila. Free to siya ma'am. Ito siya guys no nga, makasunod ka po tag establishment sa gula tay vaccination card and kaya maka window shopping kaya punta guys, laban ng window shopping dahil guys sir, salamat. So next stop na to guys kay sa Tapit. Sa top pwede mamay pag mga sanina guys. Let's go, makita rin ninyo ron. O karon guys, musulay po tagsulod sa Shoppers Plaza. Kung pasudgon pagyapon ta diri bisag wala tay vaccination card. So kani nga video guys, gi-request ni siya sa taga Zamboanga pero na siya karon sa Manila. Na-miss daw niya jud ang Zamboanga City. Muna nga gi-request niya nga musulod ako og establishment kay gimingaw din sa mga establishment dire laban ta dira oy. So kinsa man ka nga nag-request no, mo na nimong request nga musulod tag establishment. So ma'am, good morning. Asay ko niyo ma'am para makasulod sa establishment ma'am. Certification, kami ID, QR code. may QR code, o may ano, vaccine. Kung QR code lang meron, Kailangan kami na nag-handle na para kami, ano, walang scanner, kailangan ng quarantine pass, QR code. Thank you ma'am. So nakasulod na tag Shoppers Plaza guys. Dito tayo sa Shoppers Plaza kay wala sila sound guys kay laban ang copyright dia guys. Ay, ma-monetize na to YouTube channel guys. Dayon na I was wrong. Na di sila sound. Christmas na kayo dito sila guys ha. Christmas na kayo. Nata sa Shoppers Plaza guys. Laban ang sound dira guys ay. So mo ni ang mapalit ninyo sa Shoppers Plaza guys. Sinakay ko magdugay guys kaya napay gisugo akong mama guys. Our train is in a Patrick. Na sila yung big mirror dira oh. Whee! Golden rain. Gangan ako eh. Laban ang kaigang dira eh. Makayang kaigang guys, kinahanglan maghubog sa nina guys, kinahanglan maghubog jacket kay pertig yung igang nga. So mo na yung mapalit dire guys sa Shoppers Plaza. Kamo na bahala kung mosulod mo dire dapita guys. Oy, tanong ta dito oh. Gusto na ko ni ma-experience guys oh kani oh. Nasay tawag ani guys. Paki-comment daw diya sa boss guys, unsay tawag ana guys oh. Dako ka sa amin guys. Palubat naman ko guys. Ay, mag-outro na kasi sa balay na lang ako mag-outro guys. Palubat na akong camera guys. Wala ko dala extra battery. Oh. Gang kayo guys. So guys, ma-exit na ta guys. Dito diri sa lang fitting room kuno hay. Ilang fitting room? Sa amin na diri guys. Tato naman yun. Regular donor. Pwede na yung pwede dalo din.
So exit na guys kay window shopping lang. Bye-bye sa tanan. Wala na ko natin dito kay sa underground kay supermarket na sa underground. I'm running out of battery na guys. Hindi na ko ka adto dito sa ubos. So bye-bye na, exit na ko. Bye-bye, salamat. Bukas daw ra. Muna timong request guys, kung kinsa man to nag-request ka mo, lag-lag ta ng mga kuan guys nga watay vaccine. Muna timong request laban na di ay. Mag-outro na ko ay kay perti na lubat na akong kamera ay. Go! So karon guys, ang atubagon na ako kay mamalit na ko nga baligan ni mama kay para sa hilahang pagnegosyo guys. Unya na ako mag-outro guys, masapay mabilin nga battery ani. Unya na ako dawit mag-outro kay perti na akong hangaka. So see you later guys. So hello guys, nako karon diri sa ako ang favorite nga kananan guys. Itong asa ko tikaw ng garos kaldo pero akong karon kay luto yun kay gutom na ko lang po kay pamahaw. O diri na siguro ko mag-end guys kay lobat na gyud, literally nga lobat na gyud akong camera. Sumot siya guys. Kuan ma'am kanang pakbet isa ka order og duha ka luto. Luto, duha ka kanon. So mo to siya guys no sa nag-request ani nga video. Thank you so much kay isan sila nang request na gyapon tay mahimo nga kung ano gidalikatan lang yun ako nimong request nga musuri-suri sa Pueblo kay naman ko ituyo diri sa Pueblo. So ko nga papaliton og mga baligya diri sa Pueblo. So salamat nga nag-request ka ani. Thank you nga nag-request ka ani. O muna to siya nga pasudlon gyapon ta kay dili pa man mandatory nga wala kay vaccine nga musulod ka og mga establishment. Pero siguro sa December 1 basig mandatory na kayo, basig maglisod na gyud ta nga labi na wala pa tay vaccine na murag din na gyud ta kasulod og mga establishment. Pero hopefully guys nga makasulod gyud ta kay December ba yan na labi na lagyan kay kagpaliton sa December kinahanglan jud nga makagawas jud kag taon, makalapos jud kag taon. Guys, before I end this video guys, mga wala pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe down below. Of course, don't forget also to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So mo to siya guys no. And once again guys, mo ni si Franco nagaingon nga spend the life without doubt. So magkita ta balik po sa tong sunod pa nga mga videos nga i-uploads. Bye. Mahaw ta guys, kay gutom na kayo. Bye. Hey boys, magpatuloy ta kay perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy ta kay perting bahua. Nalipong ko akong trabaho ha.